Naaday taron diri sa Barangay Carmen, siyudad sa Toledo mga karancho. Tanaw na to nilaha diri nga sa World War II pa ni siya nga alihan kini. Kita mo ni sluyo nako. No ni ang kanang mga panggamit sa World War II nga ilaha nga kabir para walay makaigo nga mga bala kini siya kini. Mga pertinent siya nga karaan nga semento wala gid nila ni guba kay mao ni ang mga butang nga dili angay nga gubon kay para makanunaan pa sa ato nga mga batanon karon kini siya memorable siya nga mga semento kini naasluyo nako kana kita naman ninyo kana mga alihan na to at mga tuon. Oh siya kini mo ni siya nga memorable kana ganda ni siya isdako ni siya oh mo ni siya kana maalihan na siya makita na to kini na lang ug daghang salamat ato mga karanso. Ngapon.